The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now let us take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. John 8:12 says, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. But pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Matthew 9:37-38. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Galatians 6:9. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3:1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Now, the next few moments are devoted to silent prayer, hilo mga pagampo, aros paghatag kanimo og privacy sa imong pagka-saserdote, ang pilian nga mawang rebound if necessary, to ensure aron sa pagsiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo alang sa pagpanabot o sa pag-metabolize sa doktrina sa Biblia. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. Kung alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, ikaw gidapit ka, pinagis paggamit sa imong positibo nga kabubuton, positive volition, to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. 1 John 1:9 says, if you confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
apanalang kanimo nga dili pa magtuto ang bersikulo nga imong gamiton mao ang John 3:16. God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. O therefore, kita mag-ampo sa hilom. Magampo ta. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation where we have been given so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We pray that God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we are going to take up today, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, anira sa kita sa atong panag-uban, sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So aniya kita na usab nining adlaw in good health. We are alert with a clear mind. We are alive. We are still breathing. This is all because of God's grace, love, courtesy, and mercy. Dili kita takos niini kay kini grasya man. Karon natin ipadayon ang atong gibiyaan nga pag tuon sa mental attitude dynamics. Ato nang ato nakatunan sa miyagi natong panag-uban nga unsang yun kamay ng danon kining atong panghuna-huna. Our mind is very important. You are what you think. Mao ka nagisulti sa Proverbio 23:7. Now, ang mental attitude, by the way, is the function of human thought. Mao kinilihok sa atong panghuna-huna. O atong na sayran nga ang Dios nahibaw sa tanan nga niya sa atong una-una. He knows everything that's in our mind. He knows all thoughts. Ang tanang mga panghuna-huna nga gihuna-huna sa tanang tao. Just imagine that. Kaya ang Diyos mao'y nag-iimbento sa panghuna-huna. So it's an open book to Him. You see? Dayag kini sa Diyos. Ang tanan nga na sa atong una-una. Apan siya nagatugot. Freedom of thought. Natay kagawasan sa paggamit. Ang Diyos nasayod sa kaniadto. Nasayod siya sa karon. Ug nasayod usab siya sa ugma. You see, He knows the past, the present, and the future. He even knows those we have not thought yet. Iyan na nang nasayran, hibawan ang mga panghuna-huna nga ito pang huna-hunaon. He knows the thoughts we're going to think in the future. Our thinking, mao kini ang unsa, natad pangubatan sa espirituhanong away tali sa puwersa sa Diyos o sa puwersa sa kaaway sa Diyos nga mao si Satanas. So our thinking is the battlefield in our soul. O ang kinabuhi sa matag magtutuo maana sa iyang mental attitude. O ang kinabuhi sa matag magtutuo is determined by what he thinks and what he decides. So mao na nga atong hinumduman atong gitun-an nga law of volitional responsibility. Critical kayo kana. God holds us responsible for what we think. Kaya tingali hukman ka sa imong overt behavior nga makita diha kanimo. Apan ang Dios nagahukom kanato pinagi sa unsa na sa atong huna-huna. God judges us by what we think.
We cannot know or see what other people think. So, di man taga kita. Di ta masayod sa ilang ginahuna. But what we only see in other people is not complete. Dili kumplito. So we cannot judge them just by what they do. Kung sa ilang ginabuhat. Di ta makahukom kanila. Kaya ang Diyos nagatanaw sa ana sa sulod. Not at our outward look. Dili siya mutanaw niya na only God can see everything. Man cannot. Dili magkakita ang tao. It's our thinking that is most important, therefore. Our thinking motivates our action. So, unsay imong ginahuna is what is the most important thing. O, ato na sang nasayran nga ang pangunahuna o atong pagpati, di na sila magkakuyog. Di sila magka-uyon. Our emotions function is only to appreciate our thinking. In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. Why labot? So what counts is the power of the divine viewpoint nga naa na sa atong unsa galamhan sa atong kalag. Gikinahanglan mao kana ang agi og sunod sa mando sa Dios. Gimanduan ang tanang mga magtutuo to take in the word of God. Kaya ang pulong sa Dios matud pa sa unsa sa 1 Corinto 2:16 ayaw na nagalinte 1 Corinthians 2:16 the word of God is the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Ug kitang tanang mga magtutuo gimanduan to have this mind of Christ. Kay dili man musibo ang magtutuo, di musibo sa espiritu ang pangilubuhi kung ang iya lang gihuna-huna mga tawhanon, kalibutanon. See? A believer cannot fit in the life of the spiritual life without divine viewpoint. Kung wa kay mga Diyos nung pangunahuna, dili ka mo sibo ba sa espirituanong pagkinabuhi. Ang pagbaton lamang sa Diyos nun nga pangunahuna, the mind of Christ, is the only way. Kanara ang bugtong paagi nga atong ma-execute ang protocol plan of God alang sa atong kinabuhi. So, unsaon na to pag-claim sa gahom sa Diyos diri sa atong kinabuhi? Well, the answer is when we have the mind of Christ. Okay? 1 Corinthians 2:16. Sa higayon nga atong dawaton ang pangunahuna ni Kristo nga mao ang pulong sa Dios, maora ka ng bahina nga ikaw maka-execute na sa protocol plan of God. O mao kini ang kuno na to ang hunahuna ni Kristo pinaagi sa enabling power sa Dios Espiritu Santo sud sa atong dapit nga may gahom sa Dios, divine dynasphere, kay kanarang higayuna nga atong ma-fulfill, matuman ang protocol nga plano sa Dios. O the power of God is in our mind, in our mental attitude. Okay, ako kabitong giingnan nga the Christian way of life is a mental attitude life. Niya sa itong una-una. Unsa imong ginahuna, mo ka na ikaw. You see? So, unsa kamay nung danon gyud ay ang atong pangunahuna. Kay daghan sa mga magtutuo, bagang duot sa mga katawhan ng mga magtutuo. Wa sila masayod how to have this power of God. The only way to have that power is by having divine viewpoint thinking. 1 Corinthians 2:16 na pod. Ato ning balik-balikon gyud hangtod unsa mahimo na gyung tinuod sa atong kalag. Masilsil na gyud. Kay kini nga atong pagtuon god sinilsilay ni. Dili ni ingon-ingon nga Bible study. Awa man pud ta magpasigarbo. Kay kini grasya ra man ang atong gidawat lang kining hinatag giandam sa Dios alang kanato, alang sa atong kaayuhan. So, it's only by having divine viewpoint thinking. No one can give you divine viewpoint thinking.
It's you to use your volition to possess it through Bible doctrine. So, our thinking should focus. Kinahanglan mo punting ragyod niya sa pulong sa Dios. O niya paggamit niya na sa atong adlaw-adlaw panginabuhi and be a Bible doctrine thinker. Panguna-una ragyod ta sa panguna-una ni Ginoong Hesukristo. Now, ato naman kang gipa-klaro nimo may tungod nining unsaon paghimong ipinosis sa doktrina. Okay? As a review, what happens if these things work? Gnosis becomes epinosis. You see? Ang academic knowledge, mahimo na ka ng unsa metabolized Bible doctrine. No. Ang pag-apply nimo sa doktrina, magasugod diha. Sa diha nga, ang epinosis musod na diha sa imong frame of reference and memory center. Mauna na musod diha. And from there, it goes to your vocabulary. Okay? Musod na. It goes to your vocabulary, they become divine viewpoint. So akong balikon, sa diha nga imong tuuhan ang imong nadungog nga gitudlo nga pulong sa Dios. Kung imong tuuhan ka na, dili na ka na academic knowledge, mahimo na ka ng epinosis, which is unsa? Which is metabolized Bible doctrine. Nga imong manggituuhan. So ang Espiritu Santo mo klaro, mo patinaw, pag yun na mohimo ni mo tataw ka na. So it becomes a reality na diha kanimo. O mo ka nagingon og dili na gnosis kundi epinosis. So, ang pag-apply sa doktrina anha magsugod. Sa diha nga imong tuuhan ang doktrina ang gitudlo, di na gnosis kundi epinosis. O kini musod ngadto sa frame of reference o sa imong memory center. Okay? Mao na nay imong basihan sa imong pagpadayon pas pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Frame of reference. So gikan diha muadto kana sa imong vocabulary. They become divine viewpoint. You see? Nahimo na ka ng Diyos nun nga pangunahan. Line upon line, precept upon precept, ang divine viewpoint will now shape your conscience. Mao na nay mag-umol sa imong tanlag. Okay? That's the effect of divine viewpoint resident in your soul. Mao kanay resulta. Epekto. Okay? Now get this. The real you, ang tinuod yung ikaw, ana sa kalag. Okay? Ana sa kalag. Ikaw nga tinuod, the real you. What you really are is what you think. Kana bang una-una? Mao ka na ikaw. A believer is better off than an unbeliever because a believer has the mind of Christ. The unbeliever has none. Wow. Nakita ni mo? Ayop na natuhog ni mo ng prinsipyo ha. Kay ikaw, mo ka nang gahuna-huna. Okay? Ang usa ka magtutuo, mas bintaha pa kaayo sa usa ka di magtutuo. Tungod kay ang magtutuo, anaa siya'y huna-huna ni Kristo. Ang di magtutuo, wadya mo. Wa? Sa Visayan, sa Binolanon pa, wadya mo. Wa, yun siya. Nada. Sa Espanyol. The life of every believer is in his mental attitude. Na diha. The life of every believer is determined experientially. What the believer thinks, unsay ginahuna sa maong magtutuo, o what the believer decides. O these are the two important things sa iyang espirituhanong kinabuhi. Now, kinsa may nagahukom diha sa imong outside actions? Karon bang makita sa gawas? No. Okay. Kinsay magahukom
your outside actions. Di ba tao? Who judges your inward self? Mental attitude. Tubag? Diyos. Ang Diyos. Mo'y magahukom sa imong inward self. What's in your mind? Mao'y magadeterminar sa imong pangunahuna o sa imong lihok. Gusto? Ang nose, numduan ka sa nose, left lobe. Left lobe unya imo ng tuuhan ang gitudlo nga pulong sa Dios, mahimo ka ng epinosis. Okay? Now, kining nose, by the way, baliktad dito sa nose. Ang nose, left lobe, mao kanay gnosis doctrine. Gnosis na siya. Academic knowledge. Kung imong tuuhan ka gitudlo, imong dawaton, mao kanay pag-process mahimong epinosis, dili na gnosis. So, mo to ang imong kardiya, mao kana ang right lobe. Okay? Unsa katutong left lobe? Nose. Ang imong right lobe, kardiya. Okay? O kining kardiya, sa imong pagtuo sa imong nadungog nga gitudlo, nga doktrina, mahimo dayon ka ng epinosis. Automatically, pinagi sa lihok sa Espiritu Santo. Through the enabling power of God, the Holy Spirit, mahimo ka ng epinosis doctrine. Ug mao na kana ang magamit nimo sa imong pagkinabuhi. O ang usa ka magtutuo nga puno sa doktrina is always busy, not lazy. Kita nimo? Ang usa ka magtutuo nga puno og doktrina, always busy. Kanunay na siyang daghang buluhaton. Dili lazy, dili unsay lazy sa Bisaya, tapuan. Now, ang usa ka believer with Bible doctrine is on the move, though not emotional. On the move. Instead, he is spiritually smart. Hindi pa gusto niya na mahimong smart spiritually. Ang tinuod nga ikaw is the thought content of your soul. Okay? What you think is what you are. Unsa nang bersikulo? Proverbs 23:7. So, the real you is the thought content of your soul. What you think is what you are. Now, ang personalidad, personality is not the real person but what is in the mind. Okay? When our right lobe thinks divine viewpoint through Bible doctrine, ang resulta niini mao ang sulod nun nga kalipay, inner happiness. Ana ay pagkalig-on sa imong pangunahuna, mental stability. Okay? But when our right lobe is dominated by human viewpoint, lahi na ni. Sa diha nga giharian ang imong right lobe o mga tawhanong pangunahuna, although he studies Bible doctrine, bisag sige siya tuon, but only gnosis, unsa tubot pasabot sa gnosis? Academic knowledge raman, mo resulta kini sa unsa? Niya ni resulta. Self-induced misery, carnal ang iyang status, he becomes a psycho-believer. Mao ni resulta. Mao nang delikado lagi og magtinawhanon ra kag tuon diyas pulong sa Dios. You see? Akong balikon. When our right lobe thinks divine viewpoint through Bible doctrine, the result is inner happiness, mental stability. But when our right lobe is dominated by human viewpoint, mga tawhanong pangunahuna, although nagatuon siya sa pulong sa Dios, but only gnosis lagi, mo resulta sa self-induced misery, pagkaalaon sa iyang kaugalingon, makarnal siya, o siya mahimong psycho-believer. I don't think you can afford to be like that. Now, God's viewpoint is far superior than man's viewpoint.
Of course. Unsa gisulti sa Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts. My ways not your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So God's viewpoint is far superior than man's viewpoint. And we can possess divine viewpoint. It's available to every believer. Available kini. Apan, na ang prinsipyo kanunay, it is a matter of what? Choice. Kapilian ba? So, Ephesians 4:18, an unbeliever only has human viewpoint alienated from God's divine viewpoint. Kaya ang usa ka dili magtotoo is in the dark. Ana sa kangit-ngit. Their mind is darkened. Ngiob, ngit-ngit ang ilang pangunahuna. Naaka na si Piso 4:18. Ang usa ka dili magtotoo, dili makadawat, dili makasabot sa mga espirituhanong mga butang. He cannot accept and understand spiritual things. He is not like-minded with the believer. Dili siya managsamas gyunahuna sa usa ka magtotoo nga may doktrina. May doktrina. Dili tanang mga magtotoo. See? Dili tanang mga magtotoo. It's a tragedy. Nga dili tanang mga magtotoo ang like-minded. Kinsa raman ang like-minded? Kadturang di doktrina, daghang mga pulong sa Dios sa ilang mental attitude, magkapariha, like-minded niya itong dunaw sa mga doktrina. Apan dili sila like-minded niya itong mga magtotoo nga way doktrina. You get the point? So, Colossians 1:21, and although you were formerly alienated from God and were enemies is your mind because of your evil behavior. Ako malikon. And although you were formerly alienated from God and were enemies in your minds because of your evil behavior. Colossians 1:21. Now, kitang mga magtotoo, naa kitay gikuptan nga katungdanan, responsibility as royal ambassador. Tanang mga magtotoo, royal ambassadors. John 15:19, nakakana diyan sa John 15:19, our royal ambassadorship. Kung sabot pasabot sa pagka-ambassador, you're representing God before men. Okay? Imong girepresentahan ang Dios ngadto sa mga katawhan. Now, ni ay hisgutan nato nga may tungod ining cosmic system philosophy. Naon sa may ihimplo nini? Well, ihimplo nini global warming. Kanibang gitawag nila climate change. This is an example of a cosmic system philosophy. Now, diya sa Roma 12, 1-3. Ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable services. Muna ka na ang verse 1. Verse 2, be not conformed to this world, but be ye what? Transformed by the renewing of your mind. Pagbag-o sa imong pangunauna. Therefore, it is of paramount importance nga kita magapuyo nga gipunan sa unsa mga doktrina sa pulong sa Dios, divine viewpoint diri sa atong pangunahuna. See? Mao kada ang mando sa Dios. Saturate your mind. Okay? Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing pagbag-o sa imong pangunahuna. Therefore, it is of paramount importance that we live filled with Bible doctrine.
divine viewpoint in our mind. Kini mga prinsipyo sa kinabuhi, mao kini ang pagdasig sa atong kinabuhi. These are our motivations for life. What's in your thought? Unsay ana sa imong una? Its results are speech and actions motivated by your thinking. Basta? Divine viewpoint is the thinking of the believer who is advancing or maturing in the spiritual life. Mao ka ng pangunahuna sa usa ka magtotoo. Now, I want you to understand this very well. Sabta kini pagayo. Ang pangunahuna nga Dios nun. Ang una ni Kristo. Mao kini ang hunahuna sa usa ka magtotoo nga nagaunsa sibog nga tusunahan sa kinabuhi ng Kristohanon, maturing in spiritual life. Now, kining human viewpoint, okay? Kay duha mong good ka klaseng pangunahuna niining kalibutan na duha ra, human viewpoint o divine viewpoint. Human viewpoint, pangunaw ng tawanon, kalibutanon. Divine viewpoint is pangunaw ng Diyos nun. Pangunaw na sa Diyos. Pangunaw na ni Ginoong Jesucristo. Now, kining human viewpoint, diin man ni magsugod. Kung ako kang pangutanon, where did it start? Ibaw ka ba? It started in the Garden of Eden. Dito magsugod ni. Sa diha si Isha, ang sa to original name ni Iba, Isha, I-S-H-S-H-A-H, si Iba, si Isha, nalingla sa panulay. Nalingla ni Satanas. Okay? Naibaw naman ta sa istorya niya na. Actually, human viewpoint originated from Satan yun, who convinced Eve to eat the forbidden fruit. See? Si Satanas yun. Si Pablo nagaingon. Unsay gisulti ni Apostol Pablo. Diya sa Philippians 4:11. I learned to be content, whatever the circumstances. Now, tiyaw mo na si Pablo, nakakaton siya unsaon pagkakontento. Now, daghan ra ba nato? Well, mao ni usa ka butang mao gid ni atong weakness. Why pagkakontento? Sa unsa may anaa nato, di ta kontento. Naagid tay mga unsa. Mga tinguha nga unsa. Mudaghan ang atong katigayunan ba, mga sapi, unsa na diha. Depositos bangko, unsa na diha. Now, Paul said, I learned to be content. Whatever the circumstances, unsa man ang akong kahimtang. There must be right priority in life. Mao kini ang Yahweh. Okay? Kung naa kay hustong mga prioridad, mga pasiuna sa imong kinabuhi, then maka-cut-on ka niining maong prinsipyo. You're going to learn to be content. Kung naa kay right priority in life. Unsa may kitang tanang tao, naman tayo mga priority. Diba? Di man nakalikayan. Kitang tanan, why exempted? Na tayo priority. Unsa bot pasabot? Nagito'y pasiun na ba sa itong kinabuhi? Tingali ang imong priority, ang imong bana, o ang imong asawa, o ang imong pamilya, o ang imong trabaho, o ang imong katigayunan, imong depositos bangko, o ang imong mga kahigalaan. In other words, kitang tanan na ay mga priority. Okay? Now, ang Diyos, unsa iyang pulong sa Mateo 6:33? Popular nga bersikulo. Seek ye first the kingdom of God, unsa, and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Now,
Unsay pasabutan na. Seek ye first. Unaha siya. Unaha ang iyang gingharian, ang iyang pagkamatarong. Seek ye first the kingdom of God, ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ug kining tanan igadugang ra. You see? Igadugang ra kining imong mga pangandoy. Unaha lang siya. Right priority in life is very, very important. Unsa gisulti sa Hebreano 12:2, Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Our Lord Jesus Christ had joy while he was hanging on the cross. Diha siya inner happiness. Kaya nga diha siya divine viewpoint, panguna-una sa Diyos. You see? Maupo na ang gusto sa Diyos, mao na kabubuton sa Diyos nga kitang mga magtotoo, we Christians can have that joy while nagaunsa atubang kitang besag unsang mga kaintangan sa kinabuhi. That is how to be content. Kaya nga naman, naman kay hustong mga priority. You see? Karong panahon na, ang mga katawhan lain ng mga priority. Unsa naman yung mga priority? Kasagaran. Kahilayan. Okay? Mga kalipayon. See? Kalimtan ang Diyos. Mura tingali ka na una nila sa Diyos kung panahon si Manasagta. Mitaw na ikatawanan. Mura lang ang panahon nga maunsa. O nagilangingon nga evaluation time. Nga time for unsa. Kining examination of conscience. Ang atong buhaton niini karon, no? Ang angay itong buhaton, dili lang kay kini kada Semana Santa. It is every moment of our life. Mo kana ang mando sa Diyos, mo ni kabubuton sa Diyos. Di lang kay Semana Santa raon sa mga special mga celebration. Dili. Now, timan ikat to. The right priority in life is very important. If you want to be content in life, have the right priority. Unaha ang Diyos. Unaha ang iyang pulong. Kaya mao ka na ang Yahweh. Nga ikaw makauna na sa iyang huna-huna. Imagine, huna-huna ni Ginoong Kristo mo na ni mong huna-hunaon. Ug ang resulta unsa? Ang mga maayong buhat nga madawat sa Dios. Actually, mura nag-review gihapon. Duha mo klaseng maayong buhat. Na itawhanong maayong buhat o na Diyos nun nga maayong buhat. Unsa man ang tawhanong maayong buhat? Human good o human good works. Atong i-define. Human good works is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Ano human good works? Outside man, plano sa Diyos. Therefore, kanang maayuha, di madawat sa Diyos. Filthy rags, matulad pa sa naay bersikulo diha. Filthy rags. Ang atong righteousness, kay righteousness man as tao, filthy rags. Mga maayong buhat. Imong gituhuan nga kana madawat sa Diyos dili. Kung imong tunan gyud ang pulong sa Diyos, mao kana gidiferensya ang duha ka klaseng maayong buhat. Tawhanong maayong buhat nga di madawat sa Diyos, kay kana gikumparar man na bersikulong nagkumparar niya na og kahoy kugon dagami. Dusliti kuno na. Di ba masunog? Masunog. Muwagtang. Apan, kung ikaw magabuhat og maayo nga unsa nakasasod sa
divine danosphere. Mao na to ang definition, kung balik ang definition sa tawhanong maing buhat, anything and everything a believer does outside of the plan of God. Mao na human viewpoint, ay human good work. O ang pikas nga bahin, ang opposite, divine good works, divine production, is anything and everything a believer does inside the plan of God. So, sa iyang divine danosphere, ang iyang dapit nga may gahom sa Dios. O man siya sa, kung tuwan na siya sa sod. Kasi, imagine kung tuwan na ka sa sod sa divine danosphere, ang tulo ka major protections ni mo function. Unsa man ang three major protections ni mo? Guardian angel, wall of fire, and encapsulation. Kanang tulo will take effect. Protektado yung ka. Pinalipdan yung ka. Panalipdan yung ka. Muliho ka ng tulo. Apan kung tuwa kas gawas, dili na muliho. See? They are not in effect. O gawas pa niya na. Kung naa ka sa sod sa divine danosphere, you are free from any sin. Mental, overt, or lingual. O magkaysa, you are free from any sin. Therefore, you are as good as God is good. Huwag ko mag-ingon no. You are as good as God. You are as good as God. Dili. Lahi na. You are as good as God is good kung tuwa ka sa sod sa imong divine danosphere. Nga mao ka na ang imong right place to stay. Nga tuwa ka. You are residing. Therefore, daghan na mangliho kung tuwa ka na sa sod, because that's the only time you can execute the protocol plan of God sa imong kinabuhi. Unsa ka nindot sa imong pagkinabuhi kung tuwa ka sa sod. But if you're outside, I'm sorry to tell you, you will be disciplined, of course, kaya anak ka man sa Diyos. You will be under God's discipline. Ug tulo ka, unsa? Tulo ka level ang discipline. Una niya, knocking discipline. Mutuktok pa ang Diyos. Ikaduha, intensive na, kundi ka mo manumbaling sa iyang pahinumdum nimo, pagpasidaan nimo. Intensive. Og di pag yung ka panumbaling, nagpawa ka, nimo baliha, okay? Ang Diyos may ingon, kuhaon ka na lang nako. Not at the right time. Kuhaon ka nako, kaya magkipos na. You see, that is maximum discipline. So, ikaw nga magtutuo nga tuwa ka sa gawas sa divine danosphere, you are compared to the prodigal son. You see, tuwa na ka makaluluoy mong kahimtang, self-induced misery, you will be confused, disorganized, you have a miserable life. So, it's a matter of choice. Naran nato pagpili niya na. Nate kapilian mangon. You see how God operates sa iyang attribute? Dili siya mamugos. Apan kita ang manubag. You see? We are as free. Totally free. But remember, with that freedom goes responsibility. Kita ra po manubag. We are the ones answerable, responsible, and accountable niya ng atong desisyon nga gihimo. So, mo kini mga punto nga itong idaan mo. O sa imo ng pagpadayon sa imong pagkinabuhi sa sud sa divine danosphere, na kay divine viewpoint sa imong una-una, so you are able to build your ECS, edification complex of the soul, nga makumplito nimo diha sa sod. Remember this, as long as your mind is empty, emotion takes over. Ayaw na kalimting prinsipyo ha. As long as your mind is empty, emotion takes over. Inumdum ka sa prinsipyo may tungod sa emotion. Emotion cannot think. It has no thinking. Emotion is only the appreciator of our mind. You see?
Question: are we willing to run the distance in our journey of life? Are we willing to run the distance in our journey of life? Life becomes consistent to a believer if that believer becomes consistent in taking in Bible doctrine. Kita niyo? Consistent ay mong kinabuhi. Ingon nga magtotoo kung ikaw consistent pod sa imong pagkat-on sa mga pagtulunan sa Biblia. Nga gitawag na to Bible doctrine. A believer has capacity for life, whether in prosperity or adversity, if he is filled with Bible doctrine and being filled by the Holy Spirit, sod sa iyang operational divine dynasphere. You see? Unsa kanindot, yan ang puntuha, na naakay katako sa pagkinabuhi. Bisan pag naakas kapobrihon o sa kaadunahan, kahayahay ba o kapaitan, kung ikaw puno sa Bible doctrine, o ikaw na punan sa Espiritu Santo, so diha sa imong divine sphere, naakay katakos sa pagkinabuhi, naakay kakayahan matulpas tinagawon. So, mo na iingon na to og unsa capacity for life. On the other hand, human viewpoint started in the Garden of Eden sa atong ginaingon, sa antong higayon nga si Satanas, iyang gikumbinser kadtong babae nga si Isha to eat the forbidden fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Kasi dito magsugod kining tawanon ng mga pangunahuna nga kalibutanong pangunahuna. O kay kini kalibutanon man, kining kalibutan giduma man ni Satanas, ang kaaway sa Dios, mao na nga ang imong pangunahuna unsa demonic report. See? Kay human viewpoint man, musangko raman ni evil. By the way, kining human good na mo balik raguta gamay. Ang human good works, mahog ni mo kanang develop ni og evil, dautan. Mao nang bantayan ni mo na. Gadahom ka naka-please ka sa Dios. Basta human viewpoint or human good works through the human viewpoint. Why kapuslanan? Huwag ka na mahug lang yun sa mga dautan, evil. Kaya nga no, unsay polisa, what is the policy of Satan? Evil. Ang Diyos na po siya policy. Unsa may yung policy? Grace. Nag-atbang ng grasya o ang dautan. This is a fight between grace and evil. It's a matter of choice. Naatas papilion ta sa Diyos na. Choose. It's a matter of choice. Unsa man? Gusto ka bang ma-influence sa evil o influence sa grasya? So, ayaw nakuha ni mo ka na puntuha. Now, that was how Satan introduced human viewpoint to mankind. Satan's deception ni Isha. Sa pagkalaglag ni Isha, naiba na siya. Okay? So, kung balik ko na po sa pagbatbat ang gisulti diya sa Isaias 55:8 ngadto 11, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. See? Actually, human viewpoint all started when Lucifer revolted against God in eternity past. Dito yun magsugod. Dito yun. Originally, dito magsugod. Sa pagsupil ni Lucifer, na gusto siyang mapariha sa Diyos, natuwa. Na mo, nang nahimo na siyang Satanas, di na Lucifer.
A believer can still be influenced by evil though he cannot be possessed anymore. Okay. May punto din niya. A believer can no longer be possessed by the devil. Di na. Only unbelievers. Vulnerable kayo na sila. Dayag kayo na sila. Mahimong sudlan. Apan ang believer, ma-influence lang. Pero di na siya kapuyan. Now, there is a battle between divine viewpoint and human viewpoint inside our mind. So, sa atong pangunauna, you cannot defeat human viewpoint if you do not have divine viewpoint. Timan, na. Kaya may gubat tali sa Diyos nun nga pangunauna o sa tawanong pangunauna. So, sa atong pangunauna ka na, ha? Inside our mind. O dili nimo mabuntog ang human viewpoint if you do not have divine viewpoint. Thus, we need divine viewpoint very, very badly in our Christian life. Nakita nimo? Dinhipot tam mo hunong usa. O ato ning ipadayon sa sunod, o ayaw si piyatang sunod na tong sumpay nining atong gisgutan, kay mayroong danon kini kayo sa atong pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That's the only thing that you have to do to get eternal life. That's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, Sirs, what must I do to be saved? Gitubag dayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Kaya ang paagi lamang ngadto sa kinabuhing dayon mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampo ta. Amana mo, nagpasalamat kami kanimo sa pribilehiyo sa pagtuon sa imong pulong. So briefly today, nagaampo kami o Diyos nga imong buksan ang mga kasing-kasing ni ining mga butanga. Increase our perception, our comprehension of them. All of this we ask in Christ's name. Amen.